Guys, arang gid na kong muutas akong igsuon sa kong bana kay kanang jukiron po ni siya guys, pero pagbalik niya diri sa Bohol, naa na siya diferensya sa pangdungog. Mao na nga ato yung nakita ag ihang reaction ba namuot ko guys. So atong ipadayon ni Unja kay nag-uwan man ibuwag ko sa panon nila ato ni silong sa ko guys. Patambal doon. Kaila ka ni Kuan? Kumusta nimo? Sila si Junior Dumas ba? Sila si Pedro. Ako rin sa mga. Ito bang mamanaay dito sa... Ano pag ko kay nakatimaan pa ko? Ito bang mamanaay dito sa... Mangagoy? Nakodyo dito sa... Puntod. Binugaw. Puntod. Kuha ba na dito? Taga Pangangan man to, mamanaay. Wag to, ano kumusta gini? Kumusta naman sila si sila Junior Dumas o si Pedro? Kumusta? Kumusta man sila si Junior? Si Grito, si Jose. Tiganhat ko to sa balay magbugsay. Ano dito? Rito si Nanambaka. Tambaka ba ka na bang bira-bira? Putob. Ha? Putob. Oo, kotob. Sige sila kayo. Putob karon. Man. Dugay nakuha na mo pizza. Dugay. Unsa man yung ba? Kaibaw naman. Ang pizza. Dugay na lagi wa mabisa. Wa na ho gipansin na kanang inom sigarilyo. Ganun man yung mga shoot na indako man, indako ko. Di na ka mo tabako. Matabako panagsara. Ay si Mercy kusog mo matabako tatagaan ko. Imo magumpak dyan sa mga vitamin imong ihatag. Kusog mo sigarilyo dong la ako po musudjok ko. Malipong man ko. Ang ihatag ko. Makapatay man imong ihatag. So tagaan ko nimo makapatay. Hindi kagawan man. Asaman. Asaman ka. Ipalit ko tanduway. Kanduway. Oh. Minom ka de. Inom. Naada ka kwarta. Ha? Naagani ka. Ato ka. Tawa ka sa buhay ko. Pagtarong ba? Bakit? Do. Kamusta ang pamilya do? Okay ra. Okay ra. Itambok mo lang ka do. Di naman mo. Ana, tabako. Pero inom. Makadaot today na nga do. Pero inom. Oo. Inom. Online ko inom. Dugay na kawamunda. Ha? Online ko inom. Makan ano man? Ano ko ba? Ano man? Ano mang hinday mo ka? Si Dudong. Ini kulit. Ano man natin dyan nga? Grabe man pala hubugan. Kuwan. Liwat sa man. Ato si Mer nga na to? Mer. Burulok. Lolo? Oh. Kani karon na-cancel aga ho ang ticket kay Piki man to. Ah. Ngagi. Napungot ko nangisog ko. Ayaw na og tubos og kanang kuan. Kawaan gi kuan rong mga buwan na kay di na ko ka-drive kay hong license i-renew na. Di ko ka-renew kay ana. Natambay ko. Nangisog ko. Di jud magsilbi nga di ko ka bakasyon. Ma og ticket kanang diha na mismo. Kanang presyo na ba nga price na wa ang ticket. Ilulok. 5,591. Naon sa pag-uli giduha ni ja 11,000 kapin. Ana? Ito sabon man na og duha ka tawo maadto dito asa pa panggasto pamiliti pa. Nga ako sa Cebu. Karon pa din abot sa balik sa sako man na madyo pagbaghan na buhay ko dito nga na si Dudong na sigig inom og tugba ni abot diri ka. Sige nga na sa ano mo na. Okay. Kung di i-cancel si Dudong, i-cancel lahat ang di man makuha ang kwarta. Pwede pero ang ticket pwede cancel. Di makuha. O kanang di dayon ang kuan. Di ibalik.
Oh. Pero pwede ang pizza utrohon. No, di ang gingon. Og duha mi. Di ko mo dayon. Sudan ba ako ni hapon? Na kuan na gani ang nahurot 11 na gani taw sa lang sa pay panggastos na ani. Di ang gawa kadudong i-cancel. Ako mo ing isti sayang nga man to pay ipang inom to na ho tong 5,000 kapit. Sayang ko. Nga sa ticket na ho kauban ng pangan ni Dudong. Pag ato na sa opisina ay ito, sabi ko, ma'am, cancel yan ma'am, kasi mayroong kasama pakiramdam niya. Sunod na lang yan, nagtubos ulit ng ticket. So, Pero itong kwarta, standby dito. wala na. Kung nasa barko pa, makuha to nimo pero nabawasan na. Pero kung sa aeroplano, pag di mo sakyan, thank you na. Saan mo to? Quits to. Ha? Quits na to, di pa. Ang Ticket. Kwarta. Ang kwarta ba? Ang kwarta nga kalulok. Tapos na. Wala. di na makuha lagi. Quiz. Pero masakyan pa to, di na. Ato sa opisina, bisa katunga ra, na yun. Sayang. Kasalanan nyo. Hingnan mga, kasalanan nyo. Baya patanga-tanga kayo. Tanaon pa kaadto. Sayang. Kaya pa po 5,000 ka. Ano sa si Berto? Nagbili ng kuan. Sa magtindahan di. Gamot. Gamot sa baga. Gamot sa baga. Bili ng gamot sa baga, babaga. Ano siya sa may dahil karga ka ng, di pa rin sa tagbiladir nga. Kusog. Dupay pagkapabuntag ko dito. Ano man? Noon sa agpastrap sa tubigo na, maday karga truck. Truck. So, mo nito. Naikarga bus. Pascrap lang eh, malay. Pascrap. Unda. Hinig dagan. Hinay, di mo dagan. Hinay ko na mudagan kay Mutabok, oh. itabok man ang truck. Itabok man ang tra. So, usam ni pastrapa, aso pa tagbilaran kay musirit pa. Oh. Saan ang pastrapa ni? Barako ang Tingabot sa tubigo ng alas 12. oh, kay hinay ra mamudagan ko na. Alas Mura 12. man nagbard. Alas 12:30 sa Cebu pa. Ingon na si Lisil nga di ko no makasundo kay kusog ko no uwan ko no sa Kalapi. Wanan sila magmotor. Pati mo sa mga niya nag-abot ito. Tuhog naman ko at kilid at Pagtalan. Igatom ko. Hindi ko na naanad ko kape. Nangikat ko kape. Iabot ko na gusto yung hawa eh. Ato, tubig na mo. Kami tao-tao ano pagdalan ng dulce. At si Mercy po, gapungot ko. Ato, pastarat. Sige rin ang magtawag. Nagahang singkong nila. Kipat. Sabi ko mo. Kipat. Ang anauntak ko na. Di na. Kabagkan, di ba? Uwa ko. Di na di kasabot. Hindi mo ito nag-view. Kita. Ang abrihan na. Abrihan no. Patpag kay banha. Ang singkong. Kaya kitos ka na rin. Kaya bungon. Ang pangutong mo. Ang tingituling. Ang patay na ko. Wala na ko ng mga pasahero kaya na anak yung nalulog sila. Ito din ito. Nakasabot ka na ganyan. Ang kalimna, tingnan mo. Yan ang nakasabot. Yung ganyan yung nagpasabot. Ito kung wala tingnan ko sa pabito na. Kita ko. Wala na siya. Wala na. Ang tawa. Napunod sa diri. Ano tigil mo ni Ugtok? Ano na ito ko tawag ko. Oh, di anak ko. Sa